Straight to the point. Naguna ni ining atong mga hisgutanan karong butaga mga higala. Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. subling muduaw sa Sugbo karong adlaw alang sa lain-lain nga mga kalihukan. Straight to the point. Timing sab nga karong hapon ipahigayon ang indignation rally nga unang gipanawagan ni kanhi Cebu City Mayor Mike Rama aron awhagon si BBM nga mo resign. Straight to the point. Nga sa nagpagtagad ro butaga makigalaan sa tumawan-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ug point. unya sa pikas bahin mga higala si Cebu Archbishop Alberto Oy. Nanawagan sab sa publiko nga mosalmot sa Walk for Integrity and Good Governance. Karong Nobyembre 30. So Nobyembre 30 adlaw mga higala nga Domingo, no? Mao ni mga kaigalaan ang sa sunod ni mga higala nga Domingo, pohon. So karong Domingo dili pa next Sunday mga kaigalaan mauna, no? Ang atong arsobispo sa Sugbo mga higala mo nanawagan ini alang makaigalaan sa usa-usab mga kaigsuonan ka pag-marcha mga kaigalaan. Usa-usab ni mga higala ka panag-tigom, panag-tapok mga sukid di paminaw. Ini nga Walk for Integrity and Good Governance. Karon ning Nobyembre 30 aron makapadayag sa nahuna og baruganan labot sa mga isyu ug alang usab sa kabag-uhan sa nasod. Straight to the point. Kini mahigala para mapadayag sa mga tao ni amantay freedom of expression, mapadayag sa mga tao nga wa na ta makauyon ini mga panghitabo karon. Straight to the point. May nang makahatag tag mensahe ngadto sa mga official sa gobyerno. Labi na kini nagpahigayon sa investigasyon nga tarungan ninyo dinha. Kay gusto kita mahigala nga masilutan kini mga sad-an tarungan nyo pag-imbestigar. Unya karon mga higala nga nagkaduol na mga higala ang korupsyon tuan na sa doorsteps mga kaigalaan ni BBM. Niabot na sa Malacañang mga sukid di paminaw ug gani giangko na ni Lacson nga dunay 100 billion nga insertion. Pero mahigala ingon mas Lacson dili na mahitabo inday kinya 100 billion kay kuno pwede man nga ngadto sa NEP sa National Expenditure Program ngano maghuwat pa man sa Baycam. Pero sa ikaduhang video ni Saldico nga doon na sa mga ebidensya ni angko na sa Lacsonon nga naa di ay 100 billion nga insertion pero way labot si BBM matod niya. Way labot si BBM o may labot si BBM ang usa ka facts mga higala nga di na ma-deny ni Lacson nga doon nagi 100 billion nga insertion. Ang ikaduha mahigala mao nga giangko ni Lacson nakaabot na kini mga higala sa Malacañang. Ngani nang resign na mga kaigalaan. Ang kini ang sila si Secretary Pangandaman, Secretary Bersamin, apil na mahigala Secretary Undersecretary Adrian Bersamin, apil na sa Ulaybar, dinha na sa Malacañang, naanas doorstep sa Malacañang. Unya si Lacson nga mo'y chairman sa Senate Blue Ribbon Committee, mura magilaay na hinon pag-imbestigar dahi. Kanus aman ang sunod hearing sa Senate Blue Ribbon Committee. Straight to the Munay point. dakong pangutana. Kay pilti man mahigalang imbestigar karon naa naman ni abot na magyud sa Malacañang. So kanus naman ang sunod nga hearing sa Senate Blue Ribbon Committee mura magilaay na si Lacson. Gusto man kagkamaturan. Muna nga ang mga tao magduda gyud. Ayay mura maglahi di naman maong Lacson nga to nailhan kani adto. Straight to the Ganta point. ning pagtagad ng buntaga mga sukit paminaw Kay kinini ang Segwit chairman sa Senate Blue Ribbon Committee pangitaon ta man in aid of legislation but nahibaw man ta mahigala nga do naman mahigalay investigasyon ning Senate aside sa in aid of legislation mahigala medyo lahi man ilang matang sa pag-imbestigar. Pero karon na niabot na sa Malacañang. Kanus aman ang sunod hearing sa Senate Blue Ribbon Committee day. Muna'y pangutanang dako, mura man hinuon na nagkaduol na, mura ba na ganahin sa Lacson? Ato ning klarohon mga sukit tig paminaw Ano butaga taganta ning pagtagad sa atong paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kay point. mahimo man nga ang pangutana ini ron labot bas BBM gyud ani o dili. Giabsulto na daan ni Lacson pero bisan pag giabsulto na daan ni Lacson ang facts mga higala mao nga dunay 100 billion nga gi-insert unya dunay mga na-involve nga naa sa Malacañang ngano di man kana mo imbitaron sa Senate Blue Ribbon Committee gusto makatag kamatuoran. Straight to the point. Muni klaro lang. Tagantang pagtagad karon. Kay si Lacson manghigala sa diha nakakita sa video Saldico ing sa awa may probable value
wa may notaryo. Nya karon day, matod pa niya, wa may labot ang presidente. Kisa man siya ang source. Nitawag ko nun niya sa Bernabe, kana ko nung undersecretary sa DPWH. O mao'y nisulti niya, mauna, ha? Nga ang nagdawat ko nung ini, kanto sa Adrian Bersamin, na mahigalas Malacanang, ang involved ini sa pangandaman, way labot sa Marcos. Ang question na ron, nanotaryuhan to, Senator Ping? Kaya niyang tubag mahigalas kasaldi ko, wa may notaryo, ha? Ano ron, ang gisulting Bernabe? Notaryado ni Senator Ping? Di malikayan ang mga tao mangutana lang sad, no? Kay mura man manghigala ba nga ikaw good chairman sa Senate Blue Ribbon Committee, so imong ayuhon din ba kay nga tuyo manggod. Ako willing nga punta mo hatag gyapon benefits of the doubt ni Lacson ba? Atong pangitaon gyud ning tinuod nga mga sad-an. Bisag kinsay maligsan ligsan ato. Labi na karon mga higala ang Sugbo in town, Senator Ping Lacson. Diri ka ma-assign sa Sugbo sa una. Daghang patay sa baha diri sa Sugbo. Ayaw tawag kalimte sa inyong investigasyon. Ay kung inang mura gilaay na ka sa imong Senate Blue Ribbon Committee. Ayaw laay-laay diha kay dapay Sugbo nga diwasunon pa ning Cebu. Kinahanglan do na gimasad-an ani daghay na matay sa baha mga higala sa Sugbo. Ang pag-awas mga kagalaan sa Mananga River, ang pag-awas sa Butuanon River o ang pag-awas mahigala sa Kutkut River. Kinahanglan nga do na gimaimbistigaran. Mura man og ani Clarix ni kalakiha. Ayaw intaw og murag laay-laay diha ha kay wa pa nimo man Sugbo. Ganto ning pagtagad rubuntaga mga sukitig paminaw. Nining atong pagwan-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga higala nindot ning kang Bishop Abitoy nga panawagan, walk for integrity. Kana ba aron nga to ipakita mahigala ang concern. Ang Iglesia ni Cristo bitaw nihimo naman sa ila mga higalang rally. Dili sa unang nga to bala nga mapadayag nato unsa ang opinyon sa mga tao karon panahon na tarungan ninyo na pag-imbestigar na kay kung inani mga higalang imbestigaron kanturang kontrapartido musamot ang korupsyon o kadaghan. Kasabot mahigala kini mga kurakot nga mga congressman, mga senador ug uban pa ang ilara na ala padayon pangurakot basta kay kauban lang kas partido aron nga di ka imbestigaron. Kay bisan pa may galag musipyat ka kontra partido ka, musipyat ka bisa pag di ka kurakot, naigamay sipyat, ikaw mo idutan. So simple kayo. Padayon ang korupsyon. Basta importante kaubang partido. Mauna na yung atong dagan ron. Straight to Sa the point. pagkasulbad sa problema sa grabing kinawatay. Straight to the point. Katanig pagtagad rubutaga sa atong pamanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Get over mahigala ining hitabo in tao ni former Chief Justice Lucas Bersamin. Sagod maoy pangu mahigala sa co-equal branch of government kani adto kay Chief Justice ko kadekin. Papa ko kon mga grabiha sa ilang gibuhat ni Bersamin. Ay. Si Lucas Bersamin 30 katuig kapin nga naas judiciary. Ug imong pasanginla na mga higala, medyo ang iyang credibility medyo gahi ba? Kay kitagod mga kaigsunan og ming kang nakas judiciary, lahi magud ang uban nga mga opisina sa gobyerno labag moingon nga asa man nagikang opisinahan gikan mas kuan. Di nagoy mga tarong din ha, pero moingon nga kuan na mo na head sa DPWH. Dugay ka nang maoy kwan. Regional Director na sa DPW. Dugay ka na kwan. Kanini ang District Engineer na dugay kayo niya. Nahimong Regional Director niya. Nisaka na. Dugaya na. The Secretary DPWH. Gina. Makaingon ka dali kayo mo pasangin lang indekin. Nga, uwi na corruption makaingon. Nga naman kay kining DPWH. Dili pag unsa kurakot na mga higala nga ahinsya sa gobyerno. Usa sa mga labing kurakot. Kaya yung DPWH, pabita na kanon, di na sa mag-uniform. Kay, with due respect sa ubang mga empleyadong tarong, na may daghang tarong pa nahabilin. Maamong man ang mga tarong. 5 ka mga kag opisina, mahigala niya daghang kurakot. Ang inyong ahensya, kurakot, dako, mga sukit, digpabinaw, maapil ka uwa. Ang problema na ang mga tarong mahigala nga, igo na narbaho ra gyud in taon, wa pa mabahinin ng uban day. At ila pa narbaho ra gyud, labi na ka na mga yano lang ang mga trabahante niya. Maapil ka kawaw man ang wasa pa uniforme haron. Og imong pasangin na, unsa may background mo, natural man ginamo tan-aw matag background good. Sa background ana nga mo may napasanginlan.
Ako ana di PWH sa ganito makain ka nga mo murag hustler sa dadi ay. O muingon karon, anong gipasangin lang Bersamin unsa na iyang background ana? Ay ko ana dugay ng custom collector. Kana mga hensaha custom sos. Pero dili tanan, na may mga trabahante ng mga tarong. Pero ang pasangil ba nangurakot maguna kon mo ini dawat sa kwarta na ilang giilad mahigala ang taong presidente unya wa mahibaw sila rin nagkuan. Unsay background? Magtanawon maguna nimo. Ha? Umingon ka mahigala kung sa may background ni kuan na BIR inana. Di ko tanan daghamang tarong anang BIR san. Pero mailahat kuan maguna to daghamang mga manggawas manghigalang mga istorya ba. Pero daghang tarong na naa diha mga sukid dig paminaw. So, upasangin lang nimo na mga klase sa tao. Unya ang background anang gikan anang maong mga ahensya medyo mura kag magkatuo gamay nga basin siguro sad. Pero kinis Bersamin mahigala pasangin lang nimo na. Ha? Usa may background ni Bersamin gikan pag regional trial court na nga judge. Sa iyang performance mahigalan ni saka siya nahimo mga higalang justice sa Court of Appeals. Sa iyang pagtrabaho diya sa judiciary, nahimo siyang justice sa Supreme Court. Associate Justice Supreme Court. Unya, natudlo gyud isip Chief Justice. Kano pasangin lang nimo dahil medyo maingon ka nga ay saha gamay lang ha kay murag tan-awon tong background medyo di siguro kaayo kuan siguro. Murag tag mahingang ha ka ba? Pang ka ba ning pag-istorya ha? Ibutan takalas Davide tarong man na may kalag record si Chief Justice Hilario Davide. Ug imo nang pasanginlan mo kang akagamay. Kwarta pasanginlan mo kwarta mo kang akagamay. Mo man importante nga ang atong credibility, ang atong moral foundation ato ganang butang diha. Di pagunsa ha. Mabitaw. Di pagunsa. Ako gipasanginlan bitaw ko tong milabay eleksyon kadot di pagunsa lang ha. Dili makaduot oy. Og nitarong ka manghigala sa mga trabaho. Katunay vlogger nga namasangin nato mahigala mo na dawat og kwarta be. Ako pa masigari ko no kinsa man ni dawat kwarta kay basig gigamit ako ngan. Wala masunog sila. Ready man tang mo face mahigala be kinsa may accuser para klaro. Imong giampingan imongan. So kinis Bersamin, di ka makatuo ba unsa? Asaha mo ra kang kunsa ka ba? Gawas ko na ilado na manghigala nga kuan maguna na. Pero kini gikan ka judiciary ka gikan. So medyo maglisod ka ba? Pare ko na kuan nga kini ni ang matanaw gikas background. Ingon panalitan nga kini si kuanon bag-o na tong Johnson kuan ni gikan ni sa ombudsman. Makaingon jud kay ang record ba nga kini magtanong gini. Gikan ni sa kuan ana. Pero yung kini ba nga atong kuanon gikan ni custom kay iya eh. Ini ba maistorya taman lang guni. Pero dili tanan ha. Ako nag-mention ko ni mga custom, mga BIR, DPWH, pero dili tanan ay mga tarong diha. Pero kinis Bersamin lagi, makain ko nga ayaw ha kay judiciary mangguna. Kanang judiciary mga higala ang justice ba? Ang mga mga tao may higala na sa gobyerno kanang taga judiciary mo tarong gid sila mga sukid dig paminaw. So banang imong pasangin lang sa Bersamin ay sa hamura kag di ka mahauntol ka ba? Kinis Pangandaman unsa may Amina Pangandaman. Kinis Amina Pangandaman. Tanawon ko picture ni Amina Pangandaman dong bebe. Si Amina Pangandaman, Department of Budget and Management Secretary. Kini Amina Pangandaman. Kinis Amina Pangandaman mao ni may galay Maranao Princess ni. Muslim kini mga higala. The first Muslim woman budget secretary. O pasangin lang ni mo ni nga kurakot ni. Pwede siguro nga pagwapa lang ni pero kurakot hindi ni. Pero moingon kita isa sa gamay ha. Wala ka isa sugo ra pud taon. Kani subong ko kayo ning kalakihan nga mga full guys may igo aning dagana ron. Kay tanawa ko do. Makaako ka ni siya mahigala kay do na ba react ra bang kuman ayaw niya pasangin linyo na. Ha? First Muslim woman budget secretary. Economist kini mga higala. Maranao Princess, the sole female member of President Marcos economic team. Usa ka babae, may galasyaray babae nga membro sa economic team ni Presidente Marcos. Unya, Assistant Governor sa Bangko Sentral ng Pilipinas kini. Bangko Sentral na gikan. Unya,
nahimo ni siyang chief of staff. Tanawa ko na, ang iyang mga kuanday, chief of staff ni Benjamin Diokno. Chief of staff siya mga higala, kanhi chief of staff ni Senator Loren Legarda. Kanhi chief of staff ni Senator Edgardo Angara. Kadto maong mga senador, mga kurakot ba to? Kadto si Edgardo Angara. Kaysa may chief of staff, kaingon ka nga na, mao gyud, murag takdan ka siguro. Kadto si Angara, day, in fairness na itong Edgardo Angara, man to mailado nga kurakot. Kaya si Loren Legarda, unsa man eh, kay chief of staff mga nanimo. Unsa man na si Loren Legarda, kurakot na. Kaya at least makaingon ka ba nga ang background, ani, kung man chief of staff siya Loren Legarda, chief of staff siya mahigala ni Edgardo Angara, magkaingon ka nga, kuan. Pero na chief of staff na, kinsa man chief of staff na ni, kuan? Bong Revilla, ina na, or ni... Kato nun ay kaso Blandel, chief of staff ng Jinggoy. Iagi talaga to katawa. Di man malikayan, God. Ang tao ba, magtanaw kita sa background. Sa may background, ano yung anong napasinginlan man? Ha? Tanaw naman background, sa man siya. So, muna islang bersamin. Sila yung pang pasanginlan, pero bersamin mo rin nakuan yung kuha nga. Kanagong, iyang kaaging bersamin, Regional Trial Court Judge, ni Saka pagka-associate justice may gala sa Court of Appeals, ni Saka pagka-associate Justice Supreme Court, nahimong Chief Justice, inana ng iyang background. So, ang hustisya, mga higala ng Bersamin, dahil naglatay sa kaugatan, mga higala ang hustisya. Karon siya may way hustisya. Lamang ka, isulti ko sa Bersamin taon, gitawgan na sa pagkabuntag anang Lunes. Lunes, gitawgan siya. O dili taga Malacañang, kinsa ka ng dili taga Malacañang? Nga, ilar pong higala ra po kuno. Gitawgan lang siya nga, wa na ka, kanang kinalan ka mo, wa na ka. So muna ha, kini mga kaigalaan, wala na ka. Kini si Pangandaman, unsa man ni, makahimo ni mabayhana og tinuod mga ning 100 billion gipa-insert ditong saldi ko mga higalag, sa siya rin naghimo-himo ana. Wa ka ni sa sugua kay gingon saldi ko gisugo man siya. Ni BBM. Straight to the point. So kining dapita may higalag ko imong tan-aon porbida. Nya kini si Bersamin kayong ka nga ang hustisya ba? Nya kini magud mahigala under magud sa atong panarbaho bitay nanay magud ni. Sa panarbaho mga kaigalaan, di malikayan nga doon na ba'y panalitan og ang usa ka empleyado, gikan niya mahigala ang desisyon nga muundang sa panarbaho, kay butang talang mo, nasa mga greener pasture panalitan, mo resign ka panalitan sa mong trabahoan, imo yun ang ingnon day nga, kini akong resignation mo take effect 15 days at least, or 1 month, 30 days, upon receipt. Sa may mga katuyuan, ana, doon ay katuyuan, ana, ha? Doon ay katuyuan sa balaod, ana. Unsa may spirit of the law. So kung ang usa ka empleyado maoy mingon maundang kog trabaho, for whatever reason, mohatag ka og lead time sa imong employer. At least 15 days or 30 days nga imong ihatag nga lead time, nga dili ba makurutan imong employer. Kung mo-resign ka, di ba na pwede mo-resign ka day. Mingon si Inday King, mo-resign ko attorney. Kanus amang ka mo-resign day, ini ka kuan 15 days gikan karon. Unsa may tuyo na? Aron ako sa dili, makakita ko gipuli. Di man pwede nga mingon, mo-resign ko, attorney, mo-resign. Kano sa manay, karon dayon. Makaingon ta ay sa jama-jama diya, ha? So, kung normal mahigala ang paghawa ba nimo sa usa ka, kung gikan sa employee, ha? Nga mananghid ka, for whatever reason, tingali nakakita ka ng trabaho nga mas nindot, mas greener pasture baka nimo, or dunay, for whatever reason, once mo resign ka, muhatag kag lead time sa imong employer, kay aron imong employer, makikita po siya ipuli nimo. Now, kung ang employer po mo ingon, redundancy panalitan, ang employer po mo ingon nga, wa na po ka, di po mo employer nga, sayop ba yan na ha, kanang mga employer mo ingon, wa na ka, nga di na ka pasudlon, sayop ba yan na, mawitan ng gahapon, doon na tayo kung giinan, diri nagpatabang na to, katong kuha ni taon, driver sa wingban, sayop ba itong gihimo sa employer, kung ato itong tinudon, siya magod kay ingon siya nga kuan, pero gahapon, pag take up na to, kaloy sa Diyos, daghay ni offer ng trabaho. Atong hero ba, sa liluan, nga driver tong wingban, nga iyang gitabang tong mga kuan, gigamit ang wingban, nakatabang og unom ka tao, ato gi-interview in taon tong kuan niya, ang natabangan, unya, naagi video mahigala nga nakasakay sa wingban, naluwas in town sila. Naluwas in town.
Oh. So kinini ang galibog punto siya kuan kay prebuyag lang ha pag-announce sa tulos HP mo na nakabintaha kining atong programa nga gipaminaw ta ba daghay na nawag diri dayon nga sige kami mo patrabaho ana no katong driver ba diri atawon. Nga iyang gigamit ang wing van kay naay nga anod sa baha nakasakay sa wing van naluwas taon. Sus, unom kabuk ang naluwas. I-recognize siya mahigala sa atong Police Regional Office 7 nga hero siya. Pero unsa gitabuang ang insect yang amo wa man makalipay niya kay ngano mang ang atong imong girisgo ang sakyanan madaot ang makina. Lain man mahigalag concern ng insect bahala hunahuna siguro si insect bahala na kinabuhi diha basta importante ka na sakyanan ha di madaot makina. Unsa pagkahitabo ag inan lang sa may wa to due process ag inan sa ambing yawi nya uli mo. Mura, sa man nakalakihan mo, nagsibir sa amin, nga inan lang gawa na ka. Ini ato lang agi katawa, although kasabuta nga, kanagong cabinet secretary ka, alter ego ka may gala, trust and confidence na, anytime pwede kang muhawa, papahawaon diha. But, at least tagaan yung kagtime ba nga, sibir sa amin, day tawag nga, hindi ka after mga 15 days siguro, aron niya sibir sa amin, saan magkapanghipos pa sa taon siya, oy. Suswa magkapanghipos Bersamin ay gitawgan nga wa na ka ha. Wa ka submit og resignation letters Bersamin. Isulti gitawon sa wa ko mo submit resignation ay kay ready man sa Bersamin yung sa wa ko'y labot anang corruption ha. Ready sa mga higalang mo atubang ug sa investigasyon. Giingnan sa wa na ka pagka Lunes giingnan sa buntag nga gitawgan sa dili taga Malacañang nga wa na ka kanang kinalan ka mo hawa na. Wa pa gani sa ka-submit resignation, wa man sa mo submit jud even pagka Martes na. Wa gisa mo submit. Anyang gisubmit nga letter nga iyang inan nga ikaw may mag-decide kay nagtrabaho man ko under sa imong prerogative. Iyang ginaan ng presidente. Pero wa na siyang balik dito. Kana mang tao ba in town, former Chief Justice na nanay daghang mga files din na kay nitabang ko na susmin kag files ana day. 3 years na ba isang naada sa Malacañang. Kita ganig mag-boarding house ta may galag, madto gani tag hotel mga kaigilaan matug ta dito kuan gani. Usa ka semana daghan tagdadon nga mga butang. Wa gi ka panghipos Bersamin. Kay pagkabuntag gitawgan siya pagkahapon. Sus i-announce man mo na may iyang nabatian sa announcement tay nga okay na ni resign na si Bersamin o si Pangandaman unya gidawat na ang resignation ni Presidente Ferdinand Marcos. Unsa man nakaklarong fabricated anang istorya ha. Ang need booking karon nga kanang istorya fabricated si Bersamin mismo wa ko mo resign. Be unsa may kasulting laksyon na be dili na ipurso ni laksyon kana nga anggol mura gilaay sa laksyon ron nga naa nas Malacañang ang korupsyon gilaay na siya mo imbestigar. Atong hero gapon may kay daghan to may galagkon pero wa to mamao to pagkatangtang niya day ha katong hero kagahapon pero na may gani kay daghan po ni offer ng trabaho akong ina sa may kihatan imong amo insa di na lang kuno siya. Kiha na tutok, kabayad to sa libor. Kahanggaw kang dako, ingon niya ambil ang yawi. Kung ari ka nag-istorya, ambil yawi, uli sa inyo. Atol niya, katawa. Si Bersamin taon, Chief Justice, ito na former Chief Justice, giinan lang, wa na ka. Wa pa gani makasubmit og resignation mo na yan nabadunggan nga announce si kinini ang Undersecretary Claire Castro nga gidawat na ang resignation ni Bersamin. So doon ay mga nahitabo sa Malacañang nga lahi yung paghitabo. Be kana ko no. Kanus aman sunod hearing ni Lacson mo na magwa na kana hearing no sa Senate Blue Ribbon Committee nga nagkaduol na unta na anak sa Malacañang ang nanas doorsteps mga higalang BBM. Wa na gana mo hearing unsa man klaro ha ko no. Straight to the point. Unsa man wa na gana. Be mo na dakong pangutana nga tong Ping Lacson. Wa na kay gana Ping. Not just number